Mga Panultihon, Kapitulo 27. Ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma kun wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Maoy padayga kanimo ang ubang tao o ang mga dumudoong ba Hinuon. Apan ayaw pagunay pagdayig sa imong kaugalingon. Ang bato ug ang balas bugat, apan ang kasamok nga niresulta sa kabuang mas bugat pagayod. Ang kasuko, bangis ug kadaot, apan gamay ra kini kaayo kon itandi sa pangabubho. Maayo pa nga badlungon mo ang usa ka tawo kaysa pasagdan mo siya nga maghuna-huna nga wala kagayoy pagtagad kaniya. Maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan og nakapasakit siya kanimo. Apan pagbantay sa halok sa kaaway. Kun busog ang usa ka tawo, dili siya mukaon bisan pagdugos. Apan kun gutomon bisan pa ang pait nga pagkaon iyang pakatamison. Ang usa ka tawo nga layo sa iyang balay naisama sa usa ka langgam nga layo sa iyang salag. Ang pahumot ug ang lana makalipay kanimo ug ang tambag sa mga higala makapatamis sa kalag. Ayaw kalimti ang imong mga higala o ang mga higala sa imong amahan. Kun anaa ka sa kalisod, ayaw pagpakitabang sa imong igsuon. Ang usa kasilingan nga anaa sa duol mas makatabang kanimo kaysa usa kaigsuon nga atua sa layo. Anak, pagmaalamon ug magmalipayon ako. Aduna ako'y ikatubag kang bisan kinsa nga musaway kanako. Ang tawo nga makamaong huna-huna makakita sa kasamok nga umaabot o mulikay niini. Apan, ang tawo nga wala magamit sa iyang huna-huna, musugat niini o mag-antos siya. Ang tawo buang rakaayo kung mugarantiya sa mga utang sa usaka dumudoong, angay siyang kuhaan sa iyang kabtangan, ingon nga garantiya. Sama ra nga gitunglo mo ang imong higala kun pukawon mo siya sayo sa buntag sa kusog nga pangumusta. Ang usa ka asawa nga tagaw tawan sama sa ulan nga nagtagaktak sa tibok adlaw. Ang pagpahilom kaniya sama ra sa pagpahunong sa hangin o sa pagkumkum og lana. Ang tawo makakaton gikan sa laing tawo sama nga ang puthaw mahait pinaagi sa puthaw. Atimana ang igira og makakaon ka sa mga bunga niini. Atimana ang imong agalon og pasidunggan kaniya. Sama nga ang kaugalingon mong nawong maoy imong makita kung mudungaw ka sa tubig. Ang imong huna-huna makita diha sa imong kinaiya. Ang mga pangandoy sa tawo wala gayoy katapusan. Sama nga ang kalibutan sa mga patay kanunay gayong may dapit sa dugang pang patay. Ang bulawan o plata
sulayan pinaagi sa kalayo, ug ang usa ka tawo pinaagi sa pagdayig. Bisan pag lubkon mo ang buang-buang, hangtod nga mapulpog siya, magpabilin gihapon ang iyang kabuang. Ati man na pag-ayo ang imong mga karnero ug ang imong kahayupan. Kay ang kadato dili mulungtad hangtod sa hangtod, bisan gani ang mga hari sa kanasuran. Galaba ang kumpay ug samtang nanubo kini pag-usab, mahimo nga pamutlon mo ang mga sagbot nga anaa sa kabungturan. Makahimo kag biste gikan sa balhibo sa imong mga karnero ug makapalit kag yuta sa halin sa imong mga kanding. Ang gatas sa kanding maghatag kanimog pagkaon ug sa imong banay ingon man sa imong mga sulugoon nga babaye.